bear. And your angel bear. And baby bear. And welcome back to our channel. Yes, so for today's vlog mga langga is moadto nilang mami nga nagtanom og mani. Yes, mga 3 na pud kapin, snack time. So perfect kay nang snack na sila dito ron. So let's go. And mga langga mo dahil siya katong garden before. Katong gagmay pang tanom. Yes, tagko na siya. Nakautan na mi ane. Ang okra, then ang talong. Huwag na diri ang balatong. Yes. So, tara na! Mga langga. Muagi mihana. Init kaayo. Gayong ani ko. Oh my God! Charot. Let's go! Bantay, pag-abutahan niyo, wala sila ha. Ano magod sila, honey? Ano, milagring man ka. Init ka, ano eh? Halahin itom dayon ko. Dali ka. Yung budbud. May pa'y budbud lang. Sama. Milagring. Hindi po, honey. Mama, Langga vlogs. Hi, ma'am. Hi! Hello! The farmers of BISMACOFA. Magatabo. Guaylain. Bye-bye! Itchy boy. Chana. My God, mga langga. Gipalakaw ko nilag init. Kaayo. Hinagbo me kay manglusok na po sila. My God. Akong kuananay kujisan. Tsara. So, umunis sila. Mami. So, karon mga langga, tarungo na mo. Char mo, api. Gatarong ba sila sa ilang mani akong bukagon. Langga vlogs. We are BISMACOFA farmers. We planting peanut. Hey! Don't forget to like and subscribe the Langga vlog. Karon mga langga, may interview tag isa ka farmer sa BISMACOFA. Charot! So,
Si Marivia, kare. Wala, Talkative kayo din. daghan kong interview hon. Kani sa number 1. So, unsa man mo ang feeling? Sorry. Nga na instant farmer. Sige. Oh. Sige. Ikaw to. Ikaw ko mo answer. Bitaw, daghan kay ni silang farmer. Isa na si Mommy. Si Maben. Yes. Ani si Manang. So, Yes, di ko kabalo mo answer bitag mga question na lang ko pa ansira. Back. Feeling good. Jang, jang. Ang sa imong feelings nga na BISMACOFA farmer ka? Feeling ko nga Happy. happy nga nakatanong mi sa amo ang kuan dayon feeling nga Isang kapoy. bisag kapoy happy go Angel Bear, just ka ta kumusta yung experience sa init? alam mo ay Tandayin ko. So, Meron ko kung nakagawas. kano sa kanaputi? Pangalaw, gabi, kahapon. ay mo Pero likom na ka. BISMACOFA welcome BISMACOFA ladies! BISMACOFA ladies Magkala mas Ma'am Juna. Wala na ako ganun siya. Hi! Sige. hi guys Ay, hi guys BISMACOFA Purok Dos farmers we are planting Beautiful girl. from the city Beautiful girl. Beautiful girl. Alam mo lang may kay. Muna ma may og tanong. An original. Muna na ko na may. Original. Relax, Relax. Original. Easy. Original. Pakas. Ina ka mga original girl. Original pakas. Original. Naay ko an. Dinamo. Hi. Original girl. Ano magtanong pa? Among yes, ano kay mga limantaw na among gitanong nung na naggawas. Yes, Sir Anhaw. Subli mi karon sir anhaw, subli na me. Uma na. Wa na nang liile. Wa na nang liile. Daog lang ra. Ahos na lang hilili. Ang lili, bitaw ka niya among gidaladala. Dala mo sa gabi siya lili. Suga sa dapat ng buslot. Busilot anang lubot. Aron mo lusot. Naluya sa intil umubus. Ay mong pante buslot. Ya paglingkod. Ya, nanudlo ba? Hi guys. Langga vlog. Don't forget to like and subscribe. Hey, Langga vlogs. And don't forget to subscribe and like to Siquijor New G. Bevs Viners. Siquijor Viners. Ang sa to sa ato? Siquijor. Black TV. Help us. Secure TV. Then, Christmas party. BISMACOFA vlog. Shout out to all BISMACOFA farms. Ladies. Ay, mga langga, wag yung may kabal ko sa ng vlog. Amo, sinasina rin eh. Dungog-dungog, sinasina kay. Kaning amo, amo na buhat na magpuyo aneng. All. Manang usingan mga vlog-vlog, wag yung may kabalo. Pasensya, gid lamang. Ito lang nga taga BISMACOFA, mga buutan. At mga papa. So, magtanong na sila usog. Kay, naipart diri nga wala na tamnan. Siya malaga. Tindog Siquijor. Bangon Siquijor. Patindog, ang Siquijor na niya po. Yabo.
moments later. Muna akong gihulat nga moment mga langga. Ang snack time! Yes, mga untaog saging with ginamos. With ginamos. Oh my. Mujud na akong gianhin. Mang snack na ang BISMACOFA ladies. Yes. So mga una taog. Saga. Wait. Ikaw na rin ginamos. With inapusel. Pusag sila. With mantika. Hi mga langga! So mga langga, mo to siya ang among adventure pag sinamok-samok sa BISMACOFA ladies. Yes, and naamo ang Baby bear! okay na ka? Oh. Yes. So, muto siya and oh wow, bangs. And sorry kayo mga langga nga medyo na-inactive me for a while kay nakuratan mi sa module. Like, nalibog pa mi sa mong time management kung unsaon siya. But karon, manikamot mi nga twice a week is maka-upload ta og vlog. Yes, langas kay gadula mong baby bear. So, muto siya. Before this video will end, dami mga shout out. So, shout out to Koy Koy TV and Shout out to Miranda Effie. yes, so muto siya. Shout out ninyong tanan. And please don't forget to subscribe to our YouTube channel and also tap the notification bell so that you will be notified if we have a new uploaded video. And sa mga bago pa lang ni-subscribe sa itong YouTube channel, welcome to Team Langga! yes, so that's it for today's vlog. I hope you enjoy. Cause We're just spreading good vibes and love to everyone. so see you again to our next vlog. Ciao. God bless. Please be safe, everyone.